kung masayos ka matuoran, wag hatag kinatong kagawasan. Mas maayong magid na igsuon nga masayod ta usay kalibuton sa Ginoo nga nahisulad diha sa iyang balang pulong nga maong Biblia. Ana nga ingon ang pulong sa Ginoo, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kun matag pulong usab nga moguwa sa baba sa Dios. Mao kanay mga igsuon nga ang pulong sa Ginoo kung mao kini atong nasabtan o mao kini atong tuuhan o atong sundon, makaangkon kay kita og kinabuhing dayon, kinabuhing gawasnon o kinabuhi nga malipayon na igsuon. Igol diri sa pulong sa Ginoo sa Tagalog nga version, at iyong makilala ang katotohanan at ang katotohanay magpapalaya sa inyo. O, diba? Mababasa natin na ang salita ng Diyos, pag ito ay atin pong naintindihan at naunawaan, ito ang siyang magpapalaya sa atin. Dahil ang katotohanan